dili pwede nga kini nga damgo mutongha lagkalit mo abot lang ninimo nga wa kay gihimo. Unang-una dapat mahimo kang mahigugmaon sa Dios. Ikaduha, nagapangita ka sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Amen ba? Kung ikaw makakaton paghigugma sa Ginoo, unya imong pangitaon ang iyang righteousness. Ang but ipasabot, dunay alignment ang imong life ngadto sa iyang kabubuton. Ang Bible nag-ingon, you will find all your dreams come true. Tanan nimong damgo matuman. O kini nga damgo mga igsuon, ang description ani igsuon matud pa sa pulong sa Ginoo, madagayaon igsuon nga nag-agas ang paboro sa Ginoo ug dunay tuburan mga igsuon nga naghatag kanimog katagbawan. Kining salin kong